Aron makatubag sa unsamang emerhensya sa kadagatan, Marine Rescue Force sa Lapu-Lapu City District gi-activate. Yang report. Ning nakalabayng mga buwan, nakasinati ang Subo og sunod-sunod nga mga aksidente sa kadagatan. Sama na lang sa pagkasunog sa usa ka barko nga nasadsad sa barangay Punta Engaño niadtong Abril ug ang pagkabangga sa usa ka fast craft sa usa ka cargo vessel niadtong Mayo. Ang pagsalbar sa kinabuhi sa mga nalambigit ning maong aksidente ang numero 1 tahas ni ining mga sakop sa Marine Rescue Force. Kining 13 ka mga BFP personnel sa Lapu-Lapu City Fire District, 15 mga licensed divers ang mulangkob sa Marine Rescue Force sa Dakbayan. Magsilbi nilang headquarters ang Mactan Fire Station nga hitsas na usab sa tanang mga diving equipment. Lakip na ang usa ka rubber boat. WASAR is only for water search and rescue. Si kuan mo gud ma'am is si Marine Rescue Force is ma'am sa underwater ma'am daghan kayo siya gamit for rescue dito sa underwater retrieval, and then aside from that ma'am sa BFP ni expound kami sa kuan pwede mi sa kuan ang daghan may program kana like mag-scuba surero. Gawas sa pagresponde ug pagpahigayon og underwater retrieval operations, lakip usab sa ilang tahas ang pagtubag sa alarma sa sunog sa barko. Hinuon sa pagkakaron, wala pay kaugalingong ekipo ang BFP aron pagtubag sa alarma sa sunog sa barko. Hinungdan nga milagda sila og kasabutan, tali sa LGU ug sa usa ka diving school aron may magamit nga dugang ekipo. Apan gipahibaw sa Regional Director sa BFP 7 nga may gigahin ang budget alang sa mga firefighting equipment sa kadagatan. We will now be buying a lot of multi-role sea ambulance, but it is a multi-role. It is capable of doing firefighting, rescue, and medical transport for our community constituents here in Central Visayas. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.